Nagkantang kasabay at matay ka na. Ay. Ops, natin kasabay. Kaya talaga na. Alam nyo ba, andito si Nelson Gaming ngayon? Malahubog yan mga sir. Malahubog. Hindi ako pala hubog men. Sadyang umiinom lang talaga ako. Sadyang palainom lang. Sadyang palainom lang. Naglaban palainom lang talaga ako. Naglaban si number 5. Ako? Ako kontra dire? Oh, si Mabog naglaban to. Ay, awas ra ganin niya god. Uli mo uli. Ako. Tuloy layo kon. Manok na pula. Manok na pula. Ang pera ni Mrs. Nilaman ako Hala, nakaam. Hala, kahadlok. Nilag. Wala. Galag po siya. Asa na? Asa na pit? Lag po siya. Hala, sir. First floor. Hala, kung aw. Ay, ako aw. May mong ikuha. Hoy. Galag. Bailot ako, aname. Sana all may Oo, aname. Hoy, ni-post ko there is mass out ha? Ako, aname. Na, ako may walaan eh. Este, ay, malo. Matay ko ani. Dala mo yun. Ito number 1. Number 5. Kung may walay ako, Okay, Nelson? Ako ulit. Wala po kayo pusil na. Hoy, palihog kung check sa ano ha, sa video ha, kung mag-view na mag-view. Ay, SMG Johnson. Shotgun sa third floor. Ay, kaya ron na. Kapitan ko na ko man. Napas taas. Third floor men, na ay shotgun. Na. Manok na pula. Naglaban po? Manok na pula. Megabike. Megabike kauban. Okay. Tara. Down. Down 4. Binabaril mo ako ha? Uy. Sinapa. Then, luto na. Yahay ra, napaluto man, mag-senyorito. Wala, di ay, may katawan papalit ako. Tigo ba ko da? Doon ba? Wala na rin. Batuma, eh. Down pa to no? Down pa. Sinaya ko ba sa digit. Nakaom ko. Nakaom siya. Tayo kayo labing hilir. Nay kondra? Hoy, ako ang bot na! Bot. Hoy, sa attachment lang. I want where are you Mga ko ay buhok ko man. Boy, what the heck? Pluk. Itu bang balik sedikit boy. Kalaban 300. Nakaom to siya na ay naka nakapusil. Bot ng to? Bot. Bante. Ila bot? Sa bot. Ada pita. Ako rin na yung kami. My God, we're bombing. Galag ko madam. Ada pita. Ngay ba makaagi? Kunya tagaan yun.
Ba't di ako Ninaro ko niya siya. Lolo. Ano ikaw ba ito? Nagawa nga ito, no? Yatag bitaw ni mo, pero... Ikaw pa gitagaan mo, reklamo pa ka? Tawa akong gichat. Tawa akong gitype. Backread oy. Di mo lang sa kuka. O siya mo ba? Tanan. Pero... Ay kulang. Naglaban na sa kuha. Number 2. Kalaban gid Kalaban sa kuha. tawag gid. Ay, naglaban sa kuha. Ano gagi? Wait, tambay. Coming ko. Coming. Pila ka book na? Hadaan. Sabay. Nice. What the heck? Hi. Isa lang? Putik. Isa ra man dai. Gago make bike. Oy. Ito ba? Boy, ikaw ba? Kamatyonon ako dire, imo panaon. Pakoy life. Yan ay hawa na. Wala ko life. Tara. Ilang na ako. Tabang hill. Ilang na. I know it. Silencer is our shot. I know it. Tara. Pwede SR silencer dia? Ay! Mamatay! Ini yung kita na ta. Salamat ha. Tara. This right? Love ko nimo. Aniyon ko. Sulod na ta, zone. You make me like high. Samanta, asaman. Alam mo ko yung Hilwig Katarong ba? Video. Lasa na ako sa skateboard. Pati kayo matigtag na ako bro na yun. Nakakas ka? Grabe, 452. Kurot man. Wow, sana ako naka-silencer. 452. Si number 3 na eh. Kuwan. Tayain na nagluto. Si number 3 na eh, Kuwan. Lala. Wala, gibiyaan ako. Si Kuwan ay 3-1. Ilas na kailan. Bakit ka? Tara na. Adlok pun siya na ako, na naman kitag iya. Ano nito yan, di pwede mailaw. Atot. Ilog, ginayukan na hindi ko to. Wala sa balik pa dito. Palit ka. Anak ko mag-iwas ko ilugan. Purot tayo. Wala, hindi yung Butang na biyan ko! Bago! Wala mo nagsumin. Ito! Pagkantag manhuan. Ay, ba? Ano ito ba? Dito ito kayo. Delikado ka rin pakpak. Puro man! Hindi ka ako! Hindi na! Okay, unong sa. Kumpinan. Ilaw mo na yung tanan dito lo. Baka na.
La. Sa mga mag-ilom ng mic. Ug wa tay labot ba di ko ta mag-apel-apel. Kubangan. Mind your own business. Napanaman ito sa unahan. Alang, yatay katakuan pa. Miss nakot. Sakya ko, 3. Bit mic. May number 3. Daghana gisubi oy, napay subi sa unahan no. Sisig. Uy, ni gunshot. Nadiri oh, naka-asbal. Ay, naka-asbal ba ni? South. Uy, wala mo silencer oy. Wala pa rin sa buwan na yan, fight. Aga? 195. Ito yung sakyanan? Uy, wala kay silencer bay. Dum. Big house. Tara. Sakyanan nila. Tunay. Bang. Baradang. Tayo wala. Ajo dire. Kapagoro na. Tara. Napa? Kapan na daw? Next one. Tena. Nova! Pamilin, mag-load My guys. God, Nova. Load lang. Nova dire. To silencer. Paano to silencer be? Mga looters team. Hatag mo dire. Silencer be, katong SR. Mga amigo pa, looters kayo. Ay! Kapagoro tahik. Kasiyaan, sa mani. Uy, bate oy! Grabe! Gabi ang nira oy! Ako, gabi ang nira oy! Ay, man sa dito eh. Sa layo. Kagawas. Ay, gikuha Sa ang cover. may. Grabe sa manira bay. Grabe ba? Pangatag, lagi mag-load lagi. Sa ko na pagkahili. Sa itong gikuha silencer. Di pa na namin naka-silencer? Gikuha lagi ka po ng silencer. Kisa man to. Bro, ano yung nagit na bay? Oh, grabe ka nira. Ay, ano, pakita. Run, deng. Cinco. Tungkay ko. Ulog kita nila, kita. Nag-jump shot siya. Dali. Pa na may kahoy, makita yung nila. Nag-jump shot lagi siya. Nasa sa ibaba, nagasulong. Kasi makita ang kahoy sa ila mo. Kinsa man yung naong Rio? Isa yung naong Rio? Isa man tawanan na. Kailan na ba? Lot! Live. Kailangan ito na i-rush na yung tawanan na ba? Ay! Munti ka na eh! Uy, wala ni Sotoy. Sakay. Sakay one. Ay, pamangga. Sa mana uy. Tara one. Ako ra isa kung murash ko. Men. Ano ko sa rin sa buko? May rush na pagbuwangan eh. So, yun lang ang pinapalago. Laptop ko. Second ko. Correct. Babu. Sorry. Oh, kikanan. Finish off. Bahil ko dire. Asan na sila bay? Dala. Babaw, naskilid. Uy, yun naskilid. Sudla dito. Dire ko, CY.
patay. Hindi nakasilin. Isa to namatay. Isa to namatay na naka-SR, nakauban. Ako wala ko healer, doon na lang to abot. Ano ba Uy, tawagan? ako bilang sa kanan dire. Sabihin mo nito. Asa gilid, tiro eh. Wala naman eh, bay. Sabog naman eh. Yawas mo. Ow! Bulog kita niya, boy. Tawanan niya. Ay, nasa kuhan. Ah, times 8. Botong, pwede. Kamu ka? Wala ba kita? Lagi sa manira, bay? Skip na si Bay. Uy! Laro, klaro kayo? Mark! Buwan tabay! Pinjip in ba? Tulo ka bok, tulo. Tulo ka bok, tulo. Oh, ay dito sa likod. Kasi naka times 8 sa inyo ba eh. Naka-SR ko ba? Chiteray nag-ball today. Hindi mo tubag. Ayan ba? Pindog! Ito, matagama. Ah! Grabe. Asa, lapitan niyo. Lapitan niyo. Next taas, southeast. Grabe sa tira. Look, Bay, kailangan na tumupo sa zone, bay. Kay kong squad, ako yung kwento yun. Ako yung Rias, dire. Kay kong squad. Dito lang ka mo. Ali, atong circle ay sa kanan dire. Nana, po siguro pag uma-upload. Sakay. Sakay por. Sakay por, sakay. Tara. Sakay na yun. Ay, kasi yung tre. Ali, tre. Wala na to sila. GG na to sila, bay. Kaya na kayo to sila. Ano to? Ito siya nagkalaban doon yan. Dito na. Alam pa kita, alam pa kita. Ano, nasa blog. Nas lost? Na. Dua. Lapila ini. Dagma. Down. Taras.
Gukura managanta kay alian kami. Ay, duha. Sila yung kalaban. Kasi itong usaw, tiwas eh. Sila yung kalaban. Nakita. Nay naka-sniper. Ako to. Si Konto. Si kalaban isa. Ako drive bebe, kabalo ko asa. Sira ka silence. Kahoy. Kahoy to. GG. Patit. Ako. GG again. Woo! Sunod na win min. Dahil Suspense game, man. asa ka Sana po title, ana? sa ka nag-watch bay? Sa ka naka-watch? Oo. Kita mo naman min. So sa Grabe, men, mga gusto mo subscribe ka, malukay mo. Tagang-taga. Gusto mo. Sniper Gaming. Shout out pala Nelson Gaming dyan. Shoutout to Nelson Sige Gaming. ka matay. Day. Sige ka matay. Sige ka matay. Pasyaat ko, Bit. Okay, let's go. Shout out ko, Bit. Well, sige, any shoutout bago na ko end. Sige, i-shoutout yung sarili. Ako. Exploit your skill. Oh. Nelson Gaming, bay. White tea. Mario. Kita pa. Mario from Mighty. At galing ni Sana Oil. Sana, let's Sana, go. At the end Thank na, you, thank TNG. you. Oh. Inject lang nila. Nelson Gaming. Nice. Sniper.